Good morning. Good morning sa inyong tanan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So, payag na ko ako ang beloved girlfriend. Yes, sir. Dara. Ako'y baboy man. Naada mi silang probinsya. Mo-visit mi silang lugar. This is my first time nga mokani day silang lugar. Nya murag dili kay familiar. Ay ako ngaya po. Sexy kayo. Pauwi. Ma'am, ano sa mga tourist spot diri sa inyong lugar? Ulo, Ngayon mong ikapanghambog sa kuha ba? Gikan pa ba kog San Remigio? pressure. Actually, wala, Jude. Pero, pwede ka. Kontalan naman ako pakita sa imo. Sige niya, mga totoo niya. Imo ko isoryo niya. Pero, ala, Jude, expect kay basin ma-disappoint. Sige. Nya, mga on sa siguro to na. Oh, doon naman ta. Sige. Mga on sa Remy. Hi, te. Good morning. Hindi na sa mga video. So, ari mo kaon guys, taga-ronda mo. Food vlog. Yeah, lami ni siya mukbang. So, unlimited since kailan. Abusar. So guys, mo ni mga sudan ni Nanay Mama Rose. Ano sa mga paborito, ma'am? Kani, ganoon kay kuan ni sa ni kalabasa. Kalabasa. Yes, diyan mga on, sorry. Ikaw. Nga da. Awa, tinidur sa Rondo kang San Remigio. Dekto kay. Korea ramong good. Buot-buot. Mahimo jud ka. So mga on sa nini kay gutom na kayo. Pagpili nagsudan. Dagan pa kayo ni kana Rotten ron nga adlaw, half day. Yes, let's go. We're here. Yeah, Dapat na diri sa kuan. After 30 minutes dili, mga 20 minutes biyahe. Ang ako sugon pa daw kuya. Rider kasi kuya, anad kay diri sa dan. And abot na diri silang kuan maglako. Nanologi ni diri ing ono. May buntag. Look at the place. May buntag. So mo ni ako lakton everyday. Murarag ugug na sa San Remigio pero lahi ni nga lugar tanawa. So sa una guys, everyday jud na ko ni lakton kay tindahan na pa may tindahan si Mama Rose kato ganing nay karinderyahan. Oh. So everyday ko lakaw dito padung uli kay tabang mo ko tinda, tabang po kaon. Unsa may mura naman si dala ni kuan bi? Dala ni hiking ba? Oo. Ang akong gikaon nga kuan gani ha? Unsa to? Ginalang ang tawag nila. Halang, ginalang. Oh, ginalang pero sa mua kay halang-halang gito siya. Unsa man ni bi? Dalawa mo yan. Samutang makadto ka ilang lula nga pikas sa akong mama. Na, hanga kay dito pero the best exercise. Ang akong gikaon nga ginalang, ginagmay, nga katong kalabasa, nga duha ka rice. Mahurot ra sa dani hiking. Pero thank you be for bringing me here. Char, oy. sa imong lugar nga kuan. So this is our kuan third time nga nasa sa akong vlog. Welcome to my vlog. And say hi to my vlog. Isa kay Buyag-buyagan mig diri na Peter. buyag. Agimi. So that's our cute house. So diri ko mag-spend sa akong summer sa una kaning balaya. So shout out to my papa
Ka-remember ka sa imong lugar? Auntie! Hi! Sodme! Hi, auntie! Ako uyab si Carlo. Yaton min kuya Tonton man. Hi! Please. Ate Jim, please. Ate Jim. Grabe po la. Amin ko Abot na lang. ni... Ako uyab. Des ka te. Kani na kani. Oh, nakarinig ito. Lado yan! Lugay na kayo ni nga duyan ba? Hi! Ako say kupot sa vlog. So, mauni mo ang balay sa province. Na may mga bata sa luyo ay. Hi! So, guys, nagpicture-picture na guys. Ali, uy! Kuyog ta. Oh. Kita ka na. Kita ka sa video. Kita ka na mga... Kita ka na yuta. Ha? Ano man? Kita na yuta. Mm. Di na mo ah. So, ihusky akong uyab sa pinya, guys. Pasensya eh. So, what can you say? So, sa mga wala kay bawo na sa wala pa na kani sa ronda, amazing kayo. Kasi wala pa kayo kumakasurod jud mayo pero sa place lang. Mura na siya sa San Remigio. Mas quiet lang. Mas mingaw diri dapita. Kung nga kay mga problema or unsa, pwede nimo Mag-usara ka, maginasara. So, guys. Naning kamot siya. So vlog take over. This is my first long travel. As in travel pa ko gikan San Remigio paingon diri. Bye-bye! Muli na ko. Nadugay mi, kay gilutuan kami ni ate o kon. Anak ko. Bisayang manok. Whew! Grabing busuga ginamo gid. Mubalik na mi sa Cebu City, din ako mubalik og San Remigio. Karon nga adlaw, like Literal. 7 to 8 hours sa akong biyahe. Mao gingon ako nga long travel. Okay ra kami. Yeah, stay hydrated, guys. Oh, kami kinagdajan may kuan. Nagpalit si dag tubig. Brought to you by... Kaya kibaw na mo, ang summer wala pa na human. Dapat kuan din mo, full din mo og ng water. Kaya ang water, ang atong body kay nag need og 70 to 80% water. Tanawa, look at the view. Look at the nature. Nga gibuhat sa Ginoo. Yes, sir. Yes, naabot na mi diri no. And isorry daw ko niya. Asa ko ni may sorry? Dere. Ha? Dere. Diri sa simbahan, try. Nice simbahan diri nga murag old church. Tara. Mga kuya bay, sige. Ma'am, unsa may mga dapat na to mga makitaan diri dapita? So, basically, ang church, Our Lady of Sorrows. Oh, kani. Yeah. Mo nga simbahan. Bago na naman nga mo kuan. Among pictorial diri dapita sa ilang simbahan. And ako ipakita sa inyo ha mga shots in 3, 2, 1. Request niya ma-appeal dito sa vlog. Laay kay good. So, mo nilang pingon niya sa kuha nga pantalan daw. So, look at the view. Look at the view. So, this is my first time here in Ronda, Cebu. And kana makita inyo nga island diya sa Atbang. Kana usapang katotohanan. Kanang isla nga inyo makita diya sa Atbang kanang gibarugan diri. Is mao na ang Negros. Like pila ka oras diri gikan bi. Kung ari ka mga 1 hour? 1 hour ka pin, maabot na kag Negros. Sa una nakadto ko pero nayagi mi dito sa kuan sa Taboylan. Look at the view. So, ano mo sa kanang ronda? Pwede naman dito sa pantalan nila nito diri. Yes, sir. Paninot ang view gyud, promise. Na-amaze ko. Yeah, nindot ay. Diri, samot na diri. Tanawa, mara nakita na kong bus diri dapita kay medyo kuan. Bus or lapok lang gini siya. Dara. Mas kuan diri, murag brown ya diri kay
Mas green diri dapita. Hello? Yeah, mas green diri dapita. Ganda. Bi, Ah, halika, apil diri. Apil diri sa akong vlog. init, uy. Yes. Ano sa'yo mga story naman diri sa mong lugar? Taylor. Ah. Bata pa ko, bi. Dili may magligo. Oh. Oo. Oh, di do. Itong kay ko sa sige ro kalimutan. Kung ari pa ko nagpuyo no sa una no, murag mangitom sad ko. Musudo mi diri. Dara. Mo ni lang pantalan jud. Magbuwan Picturean ka. ko nimo. Lingkod ka anang nay kahoy. Ah, sige, maglingkod ko na ko sa may kahoy kay akong photographer. Dili, init. I-request akong photographer nga ari ko dapita. So, ano niyo? Sabi, nay. Yes, I'm sorry if I'm gone. Okay. Ikaw po ako. Ang hirap maging photographer. Ginagawa. Hey! Muna yung mga turista dito pitay. Okay, oh. Busy kay picture. Pwede na ako nyo i-follow. Ganahan mo. And sa mo ang YouTube channel, Oplok TV, pwede na mo subscribe. So wala ka na kayo. And shoutouts no, sa mga taga-Ronda nga vloggers po diri. Support Cebuano Vloggers. Yes sir. So, let's go. Let's go kasi malayo pa tayong biyahe. Kamu tayo naklaro. Ako. Padong nami siya. Padong nami ka ng kuan. Kaya magpa-picture ko sa I Love Ronda nga karon ba ebidensya. Ebidensya nga naa jud ko diri ng lugar. Grabe na gini no, vlog is life na gini. Bis buhay na niya. Picturean daw ko niya. And gusto niya ma-achieve ang perfect angle. Yung kailangan niya. Asa ko dapit? Ha? Here. So, ari lang ko no. Alright, I love Ronda na yun. Sunod na ta diri. Silang Kuan Park. Matawag mo na siya park, no? Ronda's Park. And dapat maadto ko kay para perfect angle. Welcome to Ronda, Cebu. Parang akong baliw dito, ah. Mo picture daw siya, picturean ko niya diri sa I Love Ronda. So, tanawa ko. Tanawa ko ninyo. So, picture. Pictures ako. I love Ronda. Ronda loves you. Ikaw, Bi, di ka ma-picture? Ah, nakadiri naman ka no? Ay, salamat, na-achieve na ako ang kanang kuhan. First, kuhan ako, travel solo na ako diri, paingon sa kuhan. Ay, solo, dili day. Pagpaingon Cebu, solo. Pagpaingon diri sa Ronda, double. Okay. Tanawan niyo ako, photographer. So kung ganahan mo lag sa Ronda, ingna lang ko kay sweeto na ko diri. Comment down below if ganahan mo nga musuroy diri sa Ronda. Kay pwede ko ninyo mahimong tour guide. Kaya as in sweeto na jud ko diri la. Ko no. Pauli na ni. Nakasakay na din ni bus. Ano? What's happening here? Ah, manta. Agsaka. Aral lang ko. Aral lang ko lagi. Vlog take over. Naigi gutom.
Nagugutom yung girlfriend ko. Yee! Lizard. Yee! Picture. Asa ka? Happy eating. Cheers. Let's eat. Let's eat. It's time to say goodbye. Ay mga ka-upload. Ay, kita ginawa mo subscribe, Jonah Baliana. Uy, dili Subscribe to. mo sa iyang channel. Wala mang Sayahan ni upload. Dili, uy, wala ko yung channel. Sayahan ni upload. Dili na lang ko to. Bye. Bye. Dili na lang ko to. Peace in Let's go.